Wala po dyan nakakita ni mo. Wala pa na sila. Diyan lang ka. Pinakita ni mo. O paano? Bago kumana. Manana! Pagkali. 2 viewers. Tubyo ko. Ay! Dahi. Kami. Mabungahong adlaw mga igsoon, mag-live na usab tagbalik igsoon, walay klase ang among anak. Mauna nga nakalugar ko. Ganina naman ako nakabakante niya. Nag-enjoy sa mi ba kay way klase. Okay, so Kumusta? Bag-ong kabuntagon nga gitugot sa labang makagagahom. Aron kana bitaw kung natay mga problema gahapon or niaging mga adlaw, tagaan og solusyon na sa Ginoo karon. Nasipyat man tagahapon atong kuhaan og pagtulunan ang atong sayop ni atong i-apply karon ang lesson. Good morning, Pastor, watching from Tokyo, Japan. Sister Rosemary Onias. So, kabalo na mo igsoon nga i-share yun ako ni. No? So anyway, ako sa i-share atong live karon sa akong personal account. Pasensya day gahapon kay nga ko ang live sa during sa Sunday service bang preaching nako kay didto man ako na live sa akong personal account. Mao na nga wala na ko nakuha, nalipat ko ba dali magud ko. So mao to nga ako nilang gi-download niya akong re-upload bitaw, no? So di lang karon igsoon live na jud no. Shout out 30 viewers. Okay? Maayong buntag, Pastor, from Luway, Bohol, Sister Rachel Anino. Wate. Ako sa i-share igsoon. Kumusta? Perminti na, nagampo ko kanunay nga namos maayong kahimtang na igsoon. Gitagbo sa Ginoo ang tanang panginahanglan. No, maayong panglawas o dool sa Ginoo, of course. Again, ako sa ni-share atong live igsoon, kamusta diha? Dan sharing mga igsoon. Anyway, nada ito yung mga followers na to diri ba nga ako lang ning appeal no basining tan-aw karon ri ba natay mga followers igsoon nga uban ning sige ingon nga Pastor pwede na limpyuhan imong shiba nimong bungot Pastor istorya bitaw mi sa akong sawa ganay na nangapi mi. Igsoon kung namay masaag diri nga hilig jud mo gingana no nga sige maayo po limpyo tan-awon pero ako igsoon ingani na jud ni ako ang personality. Why? Tungod kay nga ko ang ministry, mga kriminal kasagaran, mga drug lord, mga mukaog tao, igsoon, mga hitman, mga adik-adik, mga drug dependent kasagaran. So, nako sa linyada sa mga taong bunguton. Og akong nakita nga mas fit ko og mas approachable ko nila pinaagi aning ako ang personalidad igsoon. And, of course, ang magmatter po igsoon is atong kasing-kasing. Ibutang talang og limpyo ta pananaw sa uban. Hinlo kay tagbungot igsoon. Pero atong kasing-kasing natay tinaguan nga wa malipay ang Ginoo. Di gyapon ta epektibo.
our effectivity or effectiveness in the ministry dili magbase sa bungot, magbase sa ato ang kaputli, sa atong kasing-kasing. Amen, ana. And ako sang nabantayan igsoon nga ingani akong personalidad, daghang duol na ko kriminal kay dili sila managana bitaw. Try og duol, paminawa niya kay bawo ko nay uban da mga siguro conservative lang siro kayo or kanang kuan ba. Mag-uban ta adto tag kriminal, mga drug lord. Nya pag long sleeve limpyo kay katanaon niya, ako maglago-lago ko. Simple lang maga-short, bunguton. Tanaw na to kinsay mas duolon. Ako na ngano kabalo ko, ako mismo kriminal ko sa una, salbahe so niya. Katawaan ako ng mag long sleeve, mga kuan, di ko ganahan magtanaw ng mga limpyo kani. No, amo nang kabuangan. That is why I made this looks igsoon. Akong asawa po naa nagsiging love mas kana bitong presentable ka sa mga kriminal ug ingana imong looks. So mao na nga ako ning gihimo for the glory of God. Amen. Praise God, himaya sa Ginoo. And Brad Pintados Adnilsor, shout out Brad ni Oplek og kisa ni Brad naputol mo ba kay bawo na ba ka na ibadlis ni akong cellphone. Madil nga naghugas nga sigig paminaw karon, okay. Shout out daw diha ni Oplek og Madil nga nanghugas nga sigig paminaw. Greetings from my Brad, si Brad Joy Pintados Adnilsor from Sandingan, Loon. Okay. Praise God. Anyway, i-mention ninyong mga higala in the comment section igsoon para mas kuan bitaw, mas makabantay sila. Kinsa man ni? Sister Nelsa Hollowell from USA. Sakto gyud og usa sa maka gyud na imong tinuod jud sister. Mao ni nga ingani akong kuan ba. Usay gali hasulan ko pero tungod man guni sa ministry nga fit ko. I believe one time ning sulod ko prisuhan ako na ning baliko na. After my preaching, na-bless kay sila, grabe lang feedback. Grabe actually, dahil gawas nga nagsigig message nako kay Musimba. Unya mana ang ilang usa nga ning ingon jud bagsik kayo nga mauni ganahan ako nga pastor kanang glory to God lang no kay dili ko no kana bitong murag dili lawsi ko no ako isong bagsik jud kay ko samot na ning bungot na to mauni ganahan ako nga pastor kay bagay nila mga kriminal ba kay diha may sigsulod na mo diri pastor dahil sigsulod diri nya mura mga huyangon mga bayuton man og porma pero di kayo may ganahan awkward ko no ba so ilaha to ikson wala ko manaway pero mao lagi ni nga akong gitanaw ni ako lang ning gihimo allow ni igsoon nga looks tungod kay para sa kaluwasan para sa katong mga naa sa kangit-ngit nga mga kana bitong mga grabe na jud kadautan ba muduol sa Ginoo og epektibo ni igsoon no? Kabalo na baya mo no? Di lang jud panghambog himaya sa Ginoo wala magitay angay nga panghambog. I'm just God's instrument. Daghan jud no, daghan kayo. Actually this coming 29 natay bautismuhan nga counting pa na mapuno. Ang counted is 5 pero ang upat ana puro nagikag prisuhan, mga kriminal gina. So mao na nga effective akong looks ani igsoon no. Mao na nga akong gipadayon ni kay ang akuha igsoon dili man ipang tao. So regardless of or despite of kanabitang sometimes ang uban na negative feedbacks against sa looks nako but ako pang Ginoo ni di ni pang tao so naka-focus lang ko sa ministry sa buloton sa Ginoo nag-enjoy lang ko sa journey nga nagpagamit sa Ginoo ngadto sa mga taong salbahis okay maing buntag sa Brad ug di apoy nasa babaw dai lunglib kay ni Michael Mirigmen lunglib Brad nagsunod ning mga lunglib nga Brad nako no mga Brad nako ni sa Alpha Kaparo igsoon mayong buntag sad kinsa man tong usa no Brad lunglib kanunay Michael Marigmen ug si Brad Jomar nga gikan sa bahay ni Kuya okay unya karon nahimo nang alagad sa Ginoo mao in taon ni tigig reply sa mga buzzer na to nga makita bitaw usahay madani sa siyang pagbati igsoon kay kani igsoon kriminal sa ni nga gibag-o sa Ginoo unya kana laging basta, di lang ako isulti ka ng anad na bitaw kag binuang ba. Normal ra nimo nang basta. Mao na nga
Di kaligayan matandog sila. Pero Brad, salamat sa suporta, no? Oh, but I never encourage them igsuon nga mo himog dautan, pero sometimes tao lang, no? Gatoo sila og mubat sila og muundang ta. Yes. Bisag unsa pa may tabo, brother. Ako padayon jud ko bisag makinaunsa pa. Amen. Wa nila kay bawo nga ibasta igsuon. The more ba jud ko mugana. Pirting bangaan. Abi nila gibasta nila muundang ko, di ni muundang. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo igsoon. Shout out 75 viewers this time. And shout out also to 181,900 plus followers o mabungaong Kristiyano. Maybe today maabot na tag 182,000. Kay 900 plus naman ta. 181,900 plus. So, almost reach na ta sa 182,000. Praise God for that. Lisod man igsoon nga mabiral ang pulong sa Ginoo, pero padayon gyapon ta igsoon. Amen. This time we have 74 viewers. And banga jud kay Brad, pirting banga pas tanang banga kana mga bashers na to. Unya og maripod sila sa atoa, Brad. Wa pud sila ang atoa pong mga tao diri mao ni nakanindot nga glory to God lang nga uban sa tabang sa Ginoo nga kana bitong gihimo kita sa Ginoo nga kahayag ba kay diri sa tuang komunidad, sa tuang lungsod, even sa mga kagawad sa lungsod ikson ilado ta nga wala gid tay negatibo nga record. Suod sila nato, duol sila nato. Actually, ang uban na nila mga dagkong tao magpre-request na nato igsoon. Mao na nga kung atong mga bashers mo ari diri sa atong lungsod sa Clarin, nga ilang i-check atong background. Kapuyon lang sila basin hinon ma-amaze sila nga daghang kriminal ming duol sa Ginoo ug usa ko ug ako'y gigamit sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Amen. Para sa kamayan sa Ginoo ta igsoon. Shout out dahil sa imong brother nga si Pintados o makita ra mo na pohon, Brad, basta mo ari kas Bohol dalhon di kas ila ha. Brad na to na. O naligo po nagtato, Brad, mura-mura po nag-ikaw. Pero mao lagi na mga naay kang ngit-ngit ba. Shout out Abueva family and DB Negracia family from John Miguel DB Negracia. Okay. Shout out din ako tanang mga subscribers ani nga page. Thank you so much tanang mga followers ani nga page, and thank you for inviting your friends to follow our page, and also mga new followers, welcome kay mo ani nga page. This is for the glory of God, para sa kamayaan ni sa Ginoo. Bisag labayon pata nila og kulto ta iro unsa man na ilang ilabay nato igsoon, ikalipay gyapon na nato igsoon tungod kay ang importante kita kabalo mangutas tong kagalingon o kabalo pud si Lord sa tanan. Sila wa kaila nato. Padayon lang ta igsoon, no? Shout out nako ang tanang mga avid followers and avid listeners, viewers ani nga page igsoon, grabe no. Salamat kaayo, no. OFW, mga naka-permanent residents na diha. Okay, daghan kayo diha igsoon mga avid listeners and followers nato, viewers. And sa mga seaman, mga seafarer, bay tawag ana. Mabungahong adlaw ninyo igsoon. Pastor taga-asa day ka. Ganahan kay ko sa imong mga video. Tanawa nay ganahan diri napoy mo bas nato. Himaya sa Ginoo. Taga Bohol ko igsoon. Okay. Makatats Catholic ko sa una now nag-born again ko, mas mag-practice kog pray nga nagsimba ko as Christian, sa Christian. Taga Bohol ko igsoon, taga Bohol. Thank you igsoon, himaya sa Ginoo. Linda Lauron again, nangatanan po taga taga Bohol igsoon. Bohol igsoon. Bulanon gajud ako, diri ko na tao. Actually ang amuang kagikan igsoon, Dumanon from Butuan. Og sa wala makabalo igsoon, ang mga Dumanon dito sa Butuan, majority nila is Muslim sila. Kami naglahi nami sa Tausog daw. Ingon sila taong isog, akong asawa sa Ilongga igsoon. Pero salamat sa Ginoo nga ang among mga kaisog ibag-o na mis Ginoo. Shout out mga Castino family in Ginsularan, Duero, Bohol. Shout out daw. Oy, hey. Singa na to, sister. Castino family in Ginsularan, Duero, Bohol. From Sister Concepcion Castino Kubashi nga ning bisita diri pod sa church nato nga naa karon naka-resident sa Japan. Shout out sa Baldonado family diha sa Bohol, Pastor. Again, Baldonado family here in Bohol. Shout out daw from Sister Leia Baldonado Alcover. Okay. Thank you, sister.
Lami kayo ka pastor muwali sa pulong sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Lami po kayong mga basers na to igsoon, himaya. Thank you, himaya sa Ginoo. Praise God for that. Sister Linda Lauron, okay? Praise God. Anyway, sa pasensya na, dili na ko ma-mention ang uba, no? Anyway, shout out dahil sa mong mayor or beloved mayor here in the town of Clarin, Bohol. Mayor Engineer Eugene Ibarra, a good friend of mine dool sa Dughan. Katolik ni siya igsoon pero suod kay mi. Humble and grabe respeto igsoon nato. Actually magpara pre-request nako ni igsoon niya magpatambag pag imagine mayor na niya no. Mayor na niya gidungog pa jud ni igsoon nga naa jud no, nas taas gyud ni kay naa gyud kabugga ba. But grabe respeto no. No, magpa-pre-request pa pastor ingon pa siya nako. Pastor kanang giyahi gud mi grabe may pa maning mga dagkong tao di jud mo bas. Katolik siya igsoon pero open siya. Kaila sad siya nako kabalo siya sa akong background unsa ko kasalbahe sa una. Then among tanang mga amigo nako mga abogado, mga kagawad diri sa lungsod sa Moa, madul sa akong dughan, shout out. Shout out nako ang tanang piniriso, ang akong mga hinigugma na piniriso. Lombia City Jail of Cagayan. I miss you guys, brothers and sisters. Nga na diha. Di ko kalimot during our short vacation in Cagayan. I was so amazed sa presence ni Lord during worship time, during praise and worship. Speaker ko nila itong time igsoon niya. Makabless mga brad na ko diya sa Acro, mauna sa worship team. Hey Brad Ungas, miss you. Kita ta pohon, mabalik ko sa Cagayan pohon. Okay? Shout out sa worship team diya ang mga brad na ko and shout out to Medina Municipal Jail. Kasulod sa ko diha. Pastor, Assembly of God na inyong simbahan. Siguro kadungog ka sa ako ang apelido. Gikan mi sa Assembly of God. Karon independent may igsoon kay wala lang. So nag-independent mi karon ako may nahimong pastor sad. Naka-register ta sa SEC. Itabangan ta og amigo na tong abogado. So karon independente ta wala tay gipasilungan og nagsalig ta sa grasya sa Ginoo. Good morning Pastor James, makapaminaw na po ko sa pulong sa Ginoo. Good morning sad Sister Ami Amor Bagaris Gabutin. Naakasa kong prayer kabalo na ka. Salamat dahil kayo again, thank you. Og kita ta pohon itugot sa Ginoo. So usa ni igsoon sa ning bisita nato sa Cagayan sa Villarin Street sa Carmen sa diyang ning adto ko no. Shout out sa tanang mga followers nato sa Cagayan. So daghana sila igsoon ug sa tanang bisita nako didto. Okay, mga jail officers, shout outs. Labi na si Brad nako nga si Brad, one of the jail officer, good friend of mine, Brad nako sa SEA. Labnaw, Eljon Labnaw nga maoy na hinungdan nga nakasulod ko sa prisuhan dito sa Medina Municipal Jail nga ingon tong hepe nila dito nga dili unta ko dapat makasulod. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga gitugutan ko kay nakoy higala dito nga Brad nako sa SEA, Skeptron in Arms nga pareha sa nako og pagtuo nga nasa dito. Praise God for that. Shout out Brother Ralph Galaneda and wow, nindot kay na pastor ma-assembly or independent at least pagamit kas. Amen, amen. God bless. Thank you Sister Lovely Dapitan. Shout out also sa tanang mga security guard, ng mga followers and viewers nato, sa tanang mga higala na to sa Philippine Army. Daghan mag-message na ko Armed Forces of the Philippines, Philippine Air Force, Philippine Coast Guard, and also Bureau of Fire Protection. Daghan kong mga classmates sa pagkapulis sa una nga wala nagpulis karon, nag-fire nasa bumbero igsoon. And shout out also to our tanan natong PNP personnel in Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City. Shout out sa mga hepe na mo diri sa province, sila si Chief Newis Brad, Chief Batuan, tanan. Ako na yung shout out si Pastor Jonathan Apari nga maoy head na mo sa PNP Life Coach and tanan happy na mo diri sa Clarin, Chief Amba. Dili na ko i-mention ang daghan kay igsoon mga amigo na ko higalang kapulisan, mga happy ako mga classmate. Basta mao na to Luzon, Visayas, and Mindanao kutob sa maabtan ani nga live. Mabungahong adlaw. Salamat sa pagpaminaw, salamat sa pagtan-aw igsoon. Okay, ang Dios magapanalangin kanatog akong balikon. I always pray and declare nga kamong tanan nga nagtan-aw diha mga followers, mga viewers, naa mo sa maayong kahimtang, maayong panglawas o gitagbo sa Ginoo tanan yung panginahanglan.
Amen. Og labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. Long live Brad JR Pones Sarmento. Okay? Brad, long live kanunay, no? Miss you, Pastor. Ipapaka ko paning speaker dire. Salamat, Brad. Okay. Regards ko nanay, tatay, mong mama o papa, igsoon. Brad, unya. Kung pohon kita tadi, Galaneda family of Cagayan, shout out. Okay? Salamat sa lamiang pagkaon. During the time nga ning bisita mi, og Brad, salamat sa imong pagkuha na ko dito, no, sa imuhang nindot nga sakinan para makaabot ko sa inyong Pinoy-anan. Praise God. Okay unta, Pastor, kung nagkasuod mo sa kumbana, kaso wala na siya, friendly to siya, Pastor. Okay. Sagdi lang, sister. God bless, okay? So, let's pray, let's start, igsoon, kay aron kadako tag-agi. Brother Ryan from Germany. Mayong buntag diha, Pastor, og sa tanan. Panunay gini nagtan-aw igsoon. Kanasama ka muli, Brad, kay basin makita na. Pohon, tugot ang Ginoo. Okay? Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege, Ginoo, nga imong gihatag, gitugot ka namo. Nining kabuntagon, bayawon, pasidunggan, simbahon ka namo, Ginoo. Salamat sa bag-ong kahigayunan nga imong gihatag ka namo. Kadasig, kauhaw, nga mamalandong misimong balaang pulong. But Lord God, before we listen to your word, before we meditate your word this morning, please, first and foremost, search our hearts. So siya mong kasing-kasing, Ginoo, kung naa may mga butang sa sulod namo nga wala mi makabantay, wala ka malipay, pasaylo ami, Ginoo. Himo aming takos angayan mamati sa imong pulong. Tagayo sab kami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon og anda musunod sa imong pulong. Tagay mi kaalam nga langit nun aron among matugkad imong mensahe karon. Panalangini ang tanang viewers karon, Lord God. Tanang nagtan-aw sa nasa nga dapit nining kalibutan mo abot kini nga live kaning nga video, Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong presensya ang lihok sa Espiritu Santo sa tanan nga makadungog ug makita ani. Lord, I pray nga mamuhat ka. Holy Spirit, this is your moment. And as always, Lord God, ikaw lamang among gipatsidunggan, gipataas nining takna. Wala mi nag-isa og relihiyon. Bugtong ngalan lamang ni Kristo Jesus among gipataas karon. Holy Spirit, again, this is your time. Mamuhat ka. Hang nabiling panahon, amahan among itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. So, let's start. Igsoon. Bro, Pastor, lang ko, ikaw si Brad Aris. Dili. Si Brad Aris, Brad, na sa bahay ni Kuya. Sige lang ako. Anyway, shout out, Brad Aris. Brother, bro, long live kanunay. God first. Og sila si Brad Reigns, 999. Si Brad Aris, Brad, magwali po to karon. Nasa sa silda, sa bahay ni Kuya. Sige siya gwali, sige gwali. Siya may inspirasyon sa mga akro dito nga magbag-og, muduol sa Ginoo. Gigamit sa siya, Brad, sa Ginoo dito sa sulod karon. Brad Kenneth, shout out diha bahay ni Kuya. Padayong kabante ta namo sa kong prayer. Okay, this time we have 104 viewers. Let's start. Anyway, our topic for this morning is about kuanig soon pain ba. It's about kaning atong kasing-kasing bitaw nga kanang samaran kay ato nang isgutan karon unya kanang unsay angay natong buhaton nga mahil ta emotionally. Nindot ni igsoon, nindot kay actually igsoon mao ni sa atong pagkinabuhi nining kalibutan, sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Once natay gitago-taguan nga samad sa dughan igsoon, dili jud ka magmalinawon unya. Aside from that, biklonon ka, saputon ka, dali ra ka madala sa imong pagbati emotion because in the first place samara na kadaan emotionally. So ato ani siyang palawman og maayo this morning igsoon. And again, before that, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones or families here in the comment section. Labi na kung nakay kaila igsoon nga kabalo kang samaran siya, broken siya, i-mention igsoon because kung dili na siya kabantay na it leads to depression, kabalo na mo. And once na naka sa depression, diha na mo trigger ang suicidal thoughts igsoon, no? Mao na nga kani nga message need nato ni para makabatuntag paglaom. Amen. So, or ma-set free ta sa emotional wounds igsoon. Okay, so let's start.
Wait siya kay daing praise God. So, okay, ako nang gi-reply yan, so na importante. Okay, so let's start. Okay, 108 viewers this time. Tumpak, Pastor, bro, nice kayo na nga topic. Amen, God bless, Brad, long live tayo. Okay, let's start. So, our text for this morning is taken from the book of Psalm, chapters 147, verse 3. According to King David igsoon, in the book of Psalm chapter 147 verse 3, nagaingon siya diri. Sa arita una sa New Living Translation or New International Version, NIV, maura man ni siltanan nga version, maurag punto. Walang basahon ba? Okay, Psalm 147 verse 3, nagaingon diri. Ingon si King David igsoon, si Lord niya yang gibot sa butan ni, He heals the broken-hearted and binds up their wounds. Kung arita sa New Living Translation, He heals the broken-hearted and bandages their wounds. Maurag punto, di ba? Again, akong balikon, mga igsoon, Psalm 147 verse 3, according to King David, ingon siya, He heals the broken-hearted and binds up their wounds. Okay, mauna sa NIV version, New International Version, and arita sa New Living Translation nagaingon diri maura gid igsoon, He heals the broken-hearted and bandages their wounds. Okay, kung arita sa King James Version, New King James Version, He heals the broken-hearted and binds up their wounds. Sa Bisaya pa, iyang ayuhon, no? Iyang ayuhon tong mga kasing-kasing nangabungkag or kasing-kasing nga samaran og iha sang ayuhon iyang bugkuson kadtong ilahang mga samad. Amen. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. So this morning igsoon gi-remind ta ni King David igsoon ingon siya nga ang Ginoo igsoon, the best healer si Lord igsoon, Jehovah Rapha, okay? The Lord, our great healer igsoon. Okay? Ako na nagibalik-balik igsoon nga ang doktor makaayo. Pero timan niini, ang doktor na'y idea about sa sakit unsaon nga maayo, pero ang ilang kaalam nagagikan sa the best doctor of all time. It's Jesus Christ. Amen? So, niingon si Haring David niining taknaa sa kabuntagon nga ang Diyos daw, He heals the broken-hearted. Way lain nga makapaabog o makapatibuok sa nadugmok natong kasing-kasing. Nadugmok atong kasing-kasing kay nasakitan ta. Broken family ta. Nadugmok atong kasing-kasing kay gibiyaan tas tong bana or asawa. Nadugmok atong kasing-kasing kay nangabit ang atong partner. Nadugmok atong kasing-kasing kay nasakpan nimo imong pares nga nagibuhat. Gitaksil ka. Nadugmok atong kasing-kasing kay ang atong expectation dili mao ang resulta na disappointa. Nadugmok atong kasing-kasing na hugno atong pangandoy. Nga naman kay nasayop ang atong desisyon. Nadugmok atong kasing-kasing kay na-scam ta, giilad ta igsoon, gipaasa ta igsoon. Okay? So daghang mga rason igsoon nganong ang atong kasing-kasing na samaran or nadugmok. Amen. So mauna siya mga igsoon, no? Daghang higayon, daghang sitwasyon, daghang hinungdan nga atong kasing-kasing nadugmok, nabuak, nabungkag. Apaning ingon si David igsoon, ingon si King David, si Haring David, nga ang Ginoo, kuno ang Dios igsoon, muayo sa samad sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo igsoon, anda muayo nato kana kung gusto ta magpaayo. Ang Ginoo anda mo tabang nato kung gusto or andam pud ta magpatabang, depende ra nato igsoon. Amen. Amen ba? No? And the next line ng ingon siya, and binds up their wounds or bandage their wounds. So, iyang banganon ang atong mga samad, ang atong pangos igsoon, ibahin iyang butangag bandage daw igsoon. Grabe kanindot. So, in other words, walay laing makaayo. Ang what I mean igsoon is kaning samad yun sa sulod, no?
O kabalo ba mong igsoon nga ang samad sa sulod, samad sa atong kasing-kasing, bisan pagkinsa ng mga the best doctor in the world, igsoon. Dili na siya basta-basta makaayo anang samara. Amen. Dili makaayo na siya, bisan pag even ang mga psychiatrist, igsoon, dili makabasta-basta makaayo sa samad sa atong kasing-kasing. Walay lain makaayo, igsoon, totally heal. Totally free na to, gikan aning mga samad sa itong kasing-kasing. Ang naghimo nini, si Lord. Mao nang si David ning ingon. He heals the broken-hearted, ingon siya, and binds up their wounds. Amen. Kay si David sad nakasinati, nga nadugmok yang kasing-kasing. Si David igso nakasinati, nga gitraidor siya. Si David igso nakasinati, nga pirting bungkaga yang kasing-kasing, samaran siya. Apan ang iyang gihimo ning sangpit siya ning duol siya sa Ginoo o giayo siya sa iyang gibati. Amen. So mauna nga ang experience ni David igsoon iyang gisulat. Ang experience ni David iyahang gi-share nato nga walay lain nga makaayo sa atong kasing-kasing samaran, walay laing makaayo sa atong emotional samaran ta sa sulod igsoon. Ang Ginoo ra. Igsoon, wala ko kaila ninyo, tanan diri, wala ko kaila nyo, pero maulan niya akong i-share ninyo, ipahinumdum, timan igsoon, kanira bang samaran ang atong kasing-kasing, kanira bang atong kasing-kasing, bisag kung saon na itong katawa-katawa kung naani samad, or ibutang talag na ayaw na ang samad, kay nakapasaylo ka, pero not totally healed ang samad igsoon, timan ini, mauni ang sign igsoon, tagaan ta mo og signs, nga ang usa ka tao igsoon, samaran pa na siya emotionally, o ibutang talag na ayo na siya but not totally napay kanang gamayng samad. Ang ilhanan igsoon nga ang tao samaran na siya emotionally, biklonon siya, saputon, dali ra masuko. Bantay mo. Gamay rang ligas igsoon, init og ulo nganuman because in the first place samad nay samad siya sa dugan. Now, kabantay mo og samad igsoon, ibutang talag dili sa dugan, physical wounds na to nga butang talang og padong na siya maayo pero di not totally healed, okay? Tanawa igsoon, masaghiran na igsoon, sakit pa na, masabdan siya usahay, matangtang pa nang gitawag og kugan igsoon, magdugo pa na. Kabantay mo ngano man nya sakit, no? Ingana sad na igsoon kung ang usa ka tawo igsoon samaran pa na sa sulod, bisag magkatawa-katawa na pero mabikil nimo gamay igsoon, dali ra siya madala sa iyang pagbati og emotion because in the first place ang iyang sulod napasay sa nasa gitagaw-taguan igsoon, nasa gitagaw-taguan igsoon. Pero igsoon mao ni nga akong i-share ninyo, of course nasamad ta, wala man tay samad sa dughan kung walay nakaingon, naagi nay nakaingon. Kung tao man ang nakaingon igsoon nga akong i hatag ninyo nga pagdasig mao ni ang pagpasaylo ang makapaayo na. Kung dili jud ka totally maka-forgive anang tao nga nakahinungdan nga nasakitan ta, hangtod-hangtod magdaladala ka og samad sa imong dughan. Bati kay igsoon kung samaran ka. Once ang tao ra ba nga samaran, sakit siya manulti. Iyang sulti pod usay makapasakit, makapasamad sa pagbati sa makadungog. Because in the first place samaran iyang dughan. Ang iyang gisulti, reflection lang na sa kondisyon sa iyang kasing-kasing. Amen. Again, balikan to. Usahay, kanang mga samaran o dughan, nga nagkatawa-katawa lang, gitago-taguan ang ilang samad sa sulod. Gidaladala lang nila ilang samad emotionally. Bantayin na, sakit na manulti. Sakit na manulti, igsoon. Ang iyang mga pulong usahay, makasamad pod sa naminaw. Kay nga naman, nasakitan siya daan. And most of the time, katong mga tao nga nasamdan, ganahan mo pasakit sa uban. Amen? Kay mauman sa iyang nasinati, igsoon, minggawas lang sa iyang baba. Minggawas lang sa iyang action, sa iyang behavior, sa iyang binuhatan. That is why, igsoon, kung naamo din nagtanaw, samaran mo kasing-kasing, dughan, emotionally, mong pagbati, samdan. Kung gusto ka, igsoon, nga maayo ka, unas tanan, pasayluan na. Pasayluan na ang nakaingon nga nasamad imong kasing-kasing. Amen. Kung ang nakasamad nimo na disappoint ka sa imong desisyon or na situation nga nasamdan ka, move on, minglabay na na. Once magsigi kag balik-balik anang mga sitwasyon nga mahinungdan nga nasamdan ka,
the more ka mag-struggle, ug the more na igsuon, dili maayo imong samad igsuon. Ningon si Isaiah, prophet Isaiah, that forget the former things. Ang nangagi ng labay na nasamaran ka atong mga sitwasyon, nasamaran ka sa imong mga desisyon, but move on na. Nga naman, kung dili ka move on, kung dili ka kapasaylo sa imong kagalingon, ang imong pasayloon igsuon once wrong decision ka imong kagalingon. Dili ka mo pasaylo sa imong kagalingon igsuon, no? Di ka move on. Magsige, the more ka maning kamot, the more i-remind sa yawa imong past, the more ka affected. Unya, ang imuhang ugma, ang imong pagpaningkamot sa kaugmaon igsuon, dili ka makakonsentrate, mabulingan, or something nga dili ka, sometimes ma-out of focus ka nga naman because wala pa ka move on sa past nimo nga mga decision nga nasayop ka. Igsuon, tawra ta, timan masayop ta. Ang kuna nga nasayop ka, pangayop, pasaylo ay mong kagalingon sa wrong decision nimo, kay bisag unsa nimo kabray, tawra ka. And then move on. Kaya nga nabalaan kasulatan nga, the moment we forget those former things, igsuon nga nagapasakit ka nato, makita nato, no? Ingon siya nga, tanawa na ay maayong butang sa unahan. Pakit-on ti ka og mga kahibulungang butang. And the truth is this, dili nato makita ang mga kahibulungang butang, ang milagro sa Ginoo. Ang hayag nga ugma nga giandam sa Ginoo kung naka-focus ta sa past nato nga desisyon nga nasayop ta. Amen. Kung naka-focus ta sa mga sitwasyon nga nasakitan na, no, kalimti to. Move on, igsoon, forget those former things, those things nga nakapasakit nimo. Pasayloa imong kagalingon igsoon, and of course sa mga tao nga nakaingon sa sakit sa imong kasing-kasing karon, nga emotional. Nakay emotional wounds right now igsoon, no? Pasayloa maura gina. Bisag unsaon imong paningkamot nya wa ka kapasaylo, nagdaladala ka igsoon og samad sa imong dughan. Dili ka ana makapadayon, makalahot, dili ka maka-focus igsoon. Dili ka maka-concentrate sa pagpagamit sa Ginoo. Dili ka maka-concentrate sa pagpangalagad sa Ginoo kung nagdaladala kag samad sa imong dughan. Amen. Mo na igsuon nga lahi, sometimes imong behavior nga ipakita lahi. Tandugonon ka, biklonon imong pagbati, gamayng ligas igsuon, gamayng istorya, lain na kagunahuna, padak-o na nimo, no? Mag-overthink ka kanunay. Why? Yang imong overthink negatibo nga naman, samaran na ka. Once samaran imong dughan igsoon, dili ka kaunahuna og positibo. Kay ingon na si Jesus daan igsoon nga, out from the abundance of the heart the mouth speak. Tanan nga mugawas sa atong baba igsoon, tanan natong action nagdepende na sa atong kasing-kasing. Kung unsa atong kondisyon sa atong kasing-kasing, putli iba malipayon, mahibaw-an nas imong binuhatan og sinultian. Kung samaran ang imong kasing-kasing igsoon, wounded ka, broken ang imong kasing-kasing, mo resulta na biklonon ka, tandugonon ka, luoran ka. Dali ra ka mangluod, dali ra ka ma-disappoint kung balibaran ka. Kung dili matuman imong gusto, mangluod ka kay samaran ka daan, biklonon na ka, napakay samad nga wala pa maayo igsuon. That is why ningong si David igsuon, he heals the broken-hearted. This morning igsoon, giremind mo ni Lord sa mga naidugang samaran diha. Ang Diyos mag-ayo sa samaran nga dughan. Og iyang bugkuson igsoon, i-bandage niya, no? Ug unsa man ang atong mga balatian, atong samad, ayuhon ta sa Ginoo, pero mao lagi na. Kana kung willing ta magpaayo igsoon. Kung willing ta igsoon nga magpaayo sa Ginoo, ayuhon ta. Pero kung ikaw po dili ka willing mo kalimot sa mga kasakit nimo, di sad ka ayuhon sa Ginoo. Dili man igsoon, it's about willingness man gud igsoon. Dili ang Ginoo makahunat. Ang Ginoo milagroso, pero dili mo manifest ang iyang milagro if you are not willing to receive that miracle. If you are not willing to forgive those people who hurt you the most. If you are not willing to forgive those people nga may nakaingon sa sakit nimo sa kasing-kasing imong dughan, samaran ka, din dili sad si Lord mo ayo nimo. Pero kung imo na silang pasayloon, din imong giposisyon ang imong kasing-kasing nga i-healed ni Lord. Ako na ning gibalik-balik igsoon sa mga previous live na to. Kung naay samad ang imong dughan, dili ka makatug dayon. Tinga kay imong bana, imong asawa, igsoon natug na, imong anak naghagok na, pero ikaw maghinuktok pa ka usay. Nga naman, kay nigpiyong nimo igsoon nagatong mga sitwasyon or mga tao nga hinungdan nga nasakitan ka, mugawas na sa imong unahuna. Mura silag makita nga naduol nimo. The truth is this, once naa kay samad imong kasing-kasing, dili ka malinawon. Kay once ang samad na siya, muhapdos gyud na siya, dili ka kalikay mohapdos na.
Unya kung masabdan ka igsoon, masaghiran na siya, musakit na siya. Mao na igsoon nga, please, I want to encourage everyone to those, yes, kanang naamoy mga samad sa dugan, forgive them, forgive those people nga nahimong reason or nakakos ana nga samad igsoon. Hangto dili mo kapasaylo ana nila, ang Ginoo po dili mo ayo ninyo. Yes, si Lord anda mo ayo. Pero di kalihok si Lord kung dili pudta mo tabang sa atong kaugalingon. Maot kaya itong kinabuhi, sabdon nun. Luoran, init og ulo, kabantay ka, no? Og dili matuman ang gipangayo, wa na masuko na, mangluod na, di na mo kaon, no? Di na mo simba. Maigo og wali, wala na ngano man samdan daan. Kung gusto ta igsuon maayo, magitawag og totally healed sa pain sa atong kasing-kasing. Forgive those situation nga nakaingon ana, those people who hurt you, forgive them. Kung gusto ka igsoon nga malinawon ang imong pagpangalagad sa Ginoo, maka-concentrate ka nga magpagamit sa Ginoo. Sa imong pagpaningkamot, malipayon ka, nindot nga wala kay gitagu-taguan nga samad. Amen. That's what I have said, igsoon, usa sa hinungdan nga kanabitawng usa sa ilhanan, I mean nga ang atong kasing-kasing samaran, mailhan na kay manulti ka sakit. Ang imong pulong makasamad pod sa maminaw. Because in the first place, samaran ka. Mailhan nimo ang tao nga putli o kasing-kasing, nga ang kasing-kasing nagawas ang gugma sa Ginoo kay dili gyud na sakit manulti. Ang mugawas ay ang pulong makadasig, pulong nga maka-comfort, pulong nga dili makapahiubos ug dili makapasuko, makatrigger sa kalagot sa naminaw. Amen. Amen ba? Nganuman, tungod kay ang kasing-kasing niya igsoon, walay samad. Mauna nga gugma ang mugawas sa baba. Pero sa tanang mga nagtanaw karon igsoon, to all of the viewers this time, nga ikaw mismo kabalo ka, nga imong dughan ay samad emotionally, broken family ka, gibiyaan kag bana og asawa, di ko ka-relate ana igsoon kay wa ko kasi nati, but I do believe bisag usay mo ingon ta nga okay na ko pastor, nakapasaylo na ko, pero di kalikayan, sometimes makauna-una ka. Sometimes, mura bitaw og mangut-ngot ang samad. Once mungut-ngot pa na igsoon, meaning, wala pa ka totally nakapasaylo. Anang tawhana nga nakapasakit nimo. Mao nang usay, musapot ka, moingon imong anak, mangano man ka, pangano man ka nga wa man ka ilati, mikalit ra man ka diha pa, mikalit ra man ka diha ma. Kabantay. Ngano man, because in the first place, mingut-ngot pa ang samad kay wa pa day siya totally nakapasaylo sa iyang bana nga nasakpan niya ngabit or iyang asawa nga nasakpan nga nangabit. Okay? O sa tao nga duol sa dughan niya nga giskam siya. Wa pa ka kapasaylo. Giunay ka og daot sa imong igsuon, wa ka kapasaylo. Mao na nga usahay mabikil kadayon. Igsoon bati na our God, Jesus is the Prince of Peace. No, dili siya moangay nga iyang mga anak dili malinawon. That is why King David remind us this morning, ingon siya, He heals the broken-hearted. Si Lord daw moayo and binds bandage our wounds. So meaning igsuon nga si Lord makaayo anang atong gibati karon. But as long as we are willing to forgive those people who hurts us and forgive ourselves as well, kung nakahimo tag wrong decision before in this previous months or previous days, previous weeks, ibaw na hinungdan nga ni-disappoint ka, nasakitan, kasamaran ka, nagmahay ka, ayaw mahayan mo kagalingon kay tao ragig ka. Sometimes masipyat ta. Og sometimes na lesson, lesson na igsoon nasipyat ka wrong decision nga naman kay ikaw may nagbuot sa imong kagalin, wa ka nagagad sa kabubuton sa Ginoo. Pasayloay mong kagalingon igsoon. The moment we know how to forgive ourselves and to forgive those people who hurts us, diha magsugod ang tinuod nga kaayuhan. Healing begin. Diha mulihok si Lord ug muayo siya sa atong kasing-kasing nga samaran. Ang nakanindot sa atong kasing-kasing kung totally healed na ni Lord igsuon, malinawon ta kanunay. Dili ta mag-advance mag-isip nga negatibo, dili ta overthinker. Unya matulog ta, diretso ta katulog, linaw kayo igsuon. Ngano man ang atong kasing-kasing igsuon, wala may samad nga nagtago-tago. Kung dili gugma man sa Ginoo ang naa kanunay. Amen. Bati igsuon kung naa kay samad. So to all of the viewers this time, wala man ko kailan nyo, but if there's anyone who nagtanaw karon, who are watching this time, kung naaman igsuon unya,
kabalo ka mismo nga samaran ka. Labi na makadungog kag mga kanta nga pang Ginoo masamaran ka, mohila ka dayon kay dili tungod sa presensya, sige tungod kay nakay tao mahinumduman nga nakapasakit nimo. Igsoon, ang akong encourage nimo maone, surrender that feeling to God. Surrender your wounds, imong pain ni Lord, and be willing to forgive those people who hurt you. Tagaan ta mog tips ako ning ibalik. Kung lisod man ipasaylo, iampo na. The more you pray and the more we pray to those people who hurts us, the more mag-anam og kahumok ang atong kasing-kasing nga gahi makapasaylo nila. Nganong kabalo ko, ingan na akong gibuhat sa mga tao nga duol sa akong dughan, nga hinungdan, nga nasamdan ko. Nangay og tabang sino Lord, di ko gusto mubarog ko sa pulpit, muwali ko sa mga pulis, muwali ko tubangan ni mayor, muwali ko tubangan sa abogado, mahimo kong speaker sa big event nga libo-libo ang maminaw nga naisamad akong dughan. Di ko gusto nga na ako'y taguan sa mga katauhan. Gusto ko plain kayo. Gusto ko Lord nga kung putli ang akong kasing-kasing. Apan Lord, sakit kayong gihimo nila nako, kay wa nako sila hilabti. Mao nang Lord, karon this time naglisod ko pagpasaylo, but I pray for them. Tabangi ko. So ang akong gihimo igsoon, I pray for those people who hurt me, who hurt my wife, my family. So ako silang gipray every day, and the more I pray for them, akong na-realize nag-anam og kahumok ang akong kasing-kasing nga gahi makapasaylo nila. And then natingana lang ko usa ka adlaw ako nay unang ni duol nila. Ako pa'y nangayog pasensya nga naman na tungod na kay giayo na day sa Ginoo akong kasing-kasing. Amen. Ang Ginoo anda mo ayo ninyo. And the truth is this, dili ta mahimong epektibo sa buloton sa Ginoo kung nagdala-dala ta og kasakit sa atong dughan. Dili ta magamit ni Lord effectively, ug dili ta mahimong tinuod nga kahayag ug asin niningit-ngit nga kalibutan kung nagtago-tago ta naghambin ta og kasakit. Kay ang kasakit igsoon mugawas gina. Naadyoy dili maayo igsoon nga batasan mugawas nato or binuhatan tungod kay mo reflect gyud ang kondisyon sa imong dughan nga naisamad. Di kalikayan usahay makasinggit ka, makasingka ka, makaistorya kag sakit nga makapahiubos sa ikatawo nimo kay ikaw una nahiubos na daan. Samara na ka. Mao na igsuon aron ang pulong nga mugawas sa imong baba, mga makaayo, makadasig, mga maayong pulong, duol si Lord karon. Amen. Isurrender ang imong kinabuhi. No? And then pangayog tabang ni Lord nga kamao jud ka, mahumok imong kasing-kasing nga mopasaylo atong grabing birahan kag maayo sagwa ka nang hilabot igsoon. Kay as what I have said, si Lord willing mo ayo nimo. As long as you are willing also to forgive those people. Kung kamao na ka mo pasaylo nila, ang Ginoo, anytime andam siya mo ayo ni mo igsoon. No? Sige ingon diri ni David igsoon. Psalm 147:3, He heals the broken-hearted and bandage their wounds. Andam si Lord magahatag og bandage sa mga samad nimo, ug moayo sa imong nadugmok ug samaran nga kasing-kasing. Andam si Lord igsoon mo tibuok sa nabungkag nimong kasing-kasing as long as you are willing to forgive yourselves kay nakahimo kag sayop nga desisyon, and you are willing to forgive those people who hurt you. Lami mabuhi nga malinawon. Lami mabuhi nining kalibutan nga puno sa kalinaw ug kalipay. The truth is this, taphaw imong kalipay, piki imong kalipay kung nakay samad gitago-taguan. Yes, din katawa ka, pero magulanon di ka sa sulod. Di ka makatago sa Ginoo. Mao nang sometimes tinga sila malipayon man to ganina, pero na gisapot magkalit, gisapot jud siya kalit, di nakalikayan, nabikil siya kalit iyang pagbati. Samaran man. Pero igsoon kung gusto ka nga imong masinati ang tinud-an na kalinaw ug kalipay, magsigira kag katawa bisan magulanon ang palibot. As in, imong nauna malinawon kayo. Isurrender na. Just be honest to God. Kanang imong samad sa dughan, ayuhon na sa Ginoo. I-surrender sa Ginoo igsoon. Iampo nang nakapasakit nimo igsoon. Amen. Ayuhon ka sa Ginoo basta moduol kaniya karon. Our God is the best healer of all times. As what I have said, na ako testimony akong balikon. Daghan ko kasakit sa una igsoon. Dili pa ko alagad sa Ginoo. Di ba ako naning gi-share nyo na ako'y papel sa una nga gamay, 1/4. Nagsulat kog tulo ka tawo nga isalvage na ko once mapulis ko. Ako gining pang headshoton, pamatyon ko ni mga tawhana basta mapulis ko kay napungot ko ani. Na ako'y hatred kay ngano man nasamdan ko nila. Gipakawawan ko nila.
Apan sa dihang na-encounter nako si Lord, the God of love. Na-encounter nako ang gugma sa Ginoo nga walay kapareha. Na-encounter nako igsoon ang presensya ni Lord. Ang akong kasing-kasing nga puno sa kasakit, puno sa pagdumot na humok na ilisan og gugma. Mao tong giayo ko sa Ginoo. Nya ako mahining duol og una sa mga tawo nga nakapasakit nako. Pareha ninyo igsoon, wala ko kaila nyo, pero mao lagi ni. Dili mo makafocus sa inyong pangandoy, sa inyong pagpangalagad sa Ginoo. Sometimes dili mo mahiluna. Because in the first place, samaran ka og dughan, kasing-kasing. Bati ka na igsoon, bati kayo. Ayo itugot igsoon, our God is the best healer. Nagpaabot lang siya nimo kung kanus-an na nimo isurrender. Si Lord nagtawag nimo karon nga move on na anak, move on na. Naihayag nga kaugmaon sa unahan apan di ka makakita kay nagsigi ka og dwell sa imong past wounds, past pain. Sa una raman unta na ning labay naman na. Gipamata ka anak karong adlaw nako aron mo move on ka pero naghinahuna gyapon ka nga nakamata karon sa imong kasakit. Amen. Si Lord willing mo tabang nato igsoon. Willing mo ayo sa tong dughang samaran kung willing ta magpatabang niya. Willing ta mutabang sa tong kaugalingon. Kay si Lord walay mahimo kung di pug ka mulihok. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord for your word. Salamat sa imong mensahe Ginoo karong kabuntagon. Imo ming gipahinumduman Lord God aning samad sa among dughan Ginoo. Nga dili jud siya makaayo in the future ug mao ni hinungdan nga dili mi maka-move on, then mao ni hinungdan nga mababagan ang imong panalangin. Mao ni hinungdan Lord nga di mi malinawon Ginoo. Mao ni hinungdan Ginoo nga biklunon mi kanunay, usahay saputon mi, usahay dili masabot ang among pagbati Ginoo. Ang among mode na sudden change bisag segundo or minuto tungod kay samaran dai mi. So Lord, I pray to all of the viewers this time, if ever there's anyone who are watching this time nga doon na sa samad Ginoo, emotionally na siya pain from the inside Lord God. Lord, I pray ayuha Lord. Lord, ako nagaampo nga imong gugma imong ipaawas sa iyang kasing-kasing. Tabangi siya Lord nga maka-move on. Labi na ang uban Ginoo nga grabe jud kasakit ilang gibati. Nga maka-move on sila, wala imong tabang Lord, wala sila mahimo. Og miserable ang ilang kinabuhi Ginoo. Kung magdaladala sila ana nga pain Ginoo. Samara na nga nagpas-an sila bugat kaayo Ginoo. Lisod, magsaguyod sila ana nga mga lagad nimo tungod sa pain. But Lord God, thank you for your word this morning nga imo ming gipahinumduman. Nga ikaw nga Dios andam mo tibuok sa kasing-kasing nga nabungkag. Ug imo kining bugkuson aron mabalik og kaayo Ginoo. Pero mao lagi na Ginoo, kinahanglan kami sad nga samaran, willing mo tabang sa mong kaugalingon, willing mo pasaylo, anda mo pasaylo sa mga tao nga nakapasakit namo. Again Lord, tabangi mi nga makapasaylo mi atong mga tawhana nga lisod ka ipasayloon, pero way malisod nimo Lord God. Ang imong presensya bisag unsa kagaya mong kasing-kasing Ginoo mahumok kini aron makapasaylo mi sa mga tao nga nakapasakit kanamo. Lord, thank you for your word Ginoo. Indeed Lord, your word brings healing for us. Imong pulong maghatag namo kaayuhan sa among balatian emotionally. And I pray again to all of the viewers nga samaran karon Ginoo. I pray imong i-comfort sila Lord, maglabi ang imong gugma. Kaya diha sa gugma Ginoo, ang gugma mutabon sa daghang sala. Ug diha sa gugma wala ang kasakit, walay pagdumot. Diha sa gugma maglabi ang pagpasaylo ug pagpanabot Ginoo. Thank you Lord God. I pray and I declare nga kani nga mensahe mainungdan Ginoo, nga dili mi magtago og kasakit. Kun dili tanan namong kasakit among itugyan kanimo. According to your word in 1 Peter 5:7, cast all your cares upon him for he cares for you. I pray Lord God, we stand in your word nga once ang among kasakit, ang among pain, among i-cast, i-offer kanimo, you will heal us, imuming ayuhon Ginoo. We stand in your word Lord God. Thank you again for your word. Thank you Holy Spirit for your presence. Salamat Ginoo. Salamat Ginoo nga kaning imong mensahe karon mao ni hinungdan nga malinawon mi tungod kay dili mi magdaladala anang negatibo nga pagbati or samad Ginoo, kung dili totally ma-healed na jud mi Ginoo, maka-focus mi sa pagpagamit o pagpangalagad kanimo. And this time Lord God, I continue to pray to all of the followers in this page, mga viewers
to all the people who are watching this time. I continue to pray for them. Lord, bless them. I-bless sila, Lord, bisan pa man if nay uban nga nasaag diri nga dili ganahan nato ning bus, still i-bless sila, Lord God. Ipatigbabaw ang gugma kaysa dili maayo Ginoo nga pagbati. And I pray to all of the viewers this time, Lord God, bisan asang dapita, Luzon, Visayas, San Mindanao, OFW man, nasa lain-laing sulok kining kalibutan. I pray, Lord God, sa tanang nagtanaw, kutob sa makakita, makadungog ani, Lord God, panalangin ni sila. Sigun sa ilang gipangandoy gitinguha karon. Lord, unsa man ang ilang kasakit karon, ilang pain karon, ilang gipasan karon, ilang struggle karon, ilang problema karon, ilang gidala-dala gihambin-hambin nga kabugat, unsa man kana, Lord, way matago nimo, walay malilong nimo. You are an all-knowing God, tanan nakita nimo, Ginoo. Bisan pa man ang mga kasakit namo nga wala na mo gi-express, gipakita sa uban, kita nimo. Ang among gibati karon nabati usab na nimo, Lord God. Kay kaniadto nagpakatawo ka. Ning bati sad ka kasakit, ning hilak sad ka. So Lord, I know our ka sa ilahang situation sa mga viewers karon. So Lord, I pray right now in Jesus name, unsa man Ginoo ang milagro nga kinahanglan nila karon, I pray, Lord, nga ang imong miracle mo manifest, ma-witness nila sa ilang sitwasyon karon. Imong milagrosong kamot mulihok sa ilang kahimtang karon, Ginoo. Ang pinaka-need nila nga milagro, Ginoo, imong i-grant karon, Ginoo, in Jesus name. Ingon kasi imong pulong ikaw sa gihapon kagahapon karon ug hangtod sa kangturan. You're the same God. You're the same Jesus nga gilagaran ni Moises, ni Abraham, ni Pedro, ni Juan, ni Pablo. Ikaw usab ang Dios nga gilagaran namo karon, ug ang imong milagro nga imong gibuhat kaniadto, kaya na nimo himuon karon sa among sitwasyon. That is why right now, Lord God, I speak miracle to their situation right now in Jesus' name. I speak blessing. I speak salvation to their whole family. I speak financial breakthrough. I speak deliverance. I speak healing emotionally and physically in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. So Lord God, this time among dawaton ang milagro gikan kanimo. Uban sa dakong pagtuo. Himoa lamang ning kapiyalan ug angayan, Ginoo. Mao kini ang among pagampo, Amahan. Amo kining gipangayo ug gipasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong agalon, Master, Savior, and Lord. Amen and amen. Praise God. That's all for this morning. Igsoon mao niya itong pamahaw, pulong sa Ginoo. And after this, manglakaw nami lakaw sa akong asawa, igsoon akong anak since wa sila klase karon. Anyway, Makdo, kuya, bitaw, na yung mga grasya nga gihatag ang Ginoo. Anyway, igsoon again, I want to give back all the glory and honor to God. Igsoon, siya lamang ang angayan, igsoon. Dili ko angayan magpaksigarbo, wala ko ay angayan kapasigarbo, igsoon. Amen. So, dungog himaya kong ibalik sa tumbuhi nga Diyos. Thanks for being with me. And thank you mga subscribers, followers, star senders, viewers, tanan. And to those followers here nga wala pa makasubscribe sa tong YouTube channel, please subscribe. Free ra na igsoon. Dali ta magkita dito ako ning i-download. Kunya i-upload na ko ni dito. Mabungahong Kristohanon gihapon. And you can find the link sa caption ani nga live igsoon. Amen. Again, that's all for this morning. Ako nagaampo nga karong adlaw di matapos, di mahuman hangto di mo panalanginan sa Ginoo. Amen. Brad, long live, salamat sa mensahe. Okay, God bless, Brad. God bless. Salamat sa imong pagpaminaw. And akong kabilin, kabalo na maigsoon. Ampo, amping, abanti ta kanunay pagpangalagad sa Ginoo. See you next time, igsoon. Amen. See you next time, makabakante ko. Keep safe, everyone. To God be all the glory again.